Hi guys, may gabi is. So hayag na kayo atong palibot. Kaya nakasiga ng atong kuryente. So dirigikan siya ti Mayamiya. Nagdala siyang isda. Ako po tagaan ang papa ni Alan guys. Ato taga niyang papa ni Alan. Kay sila raman dia duha sa iyang kuan. Yang madrasta po ni Alan. So ato silang tagaan sa isda. Nagbilin po ko sa among kay para sa na baon nila ni Doydoy ug manguban. Uy ato dito mi Me. Guys, ngayon guys ay maghatag ko sa isda dito sa ilan ni Lula ug ni Lola. Hatag ko ng isda guys. Nagdala si Mami diri sa isda para sa panihapon din. Nga mo gibahinan si Lolo ug si Lola. Bahin-bahin lang, di ba? Dilim na. Natanan guys, so ako sa ning binlan sila ni Doydoy dani para balo nila ugma. Sudan sa pamahaw nila. Kay bahalag ako utan ra. Ang importante nga sila. Mautang hagma? Mag-utan ugma na. Pagdaon? Pagkadlawon ko bagit pag-utan. Bawang ako. Talaga na isda. Na, isda imong balon. Daw naguna na si Doydoy pagkaon guys kay gutom na siya. Kay gutom gitaw niyang gibati kay obe lang kasnakan dito sa area kay pinya biya perminti lang nakita. Ready na ang among panihapon. Si Mimi humanagkaon. Si Doydoy silang lang nagpalit sila og tuyo kay magpagkulay si Doydoy og mga buntag. God bless this food. In Jesus' name. Hindi pinapunta. Tanaon to guys. Hayag na kayo ang among kanaanan. Si Doydoy nagpalit sa tuyo kay gusto siya magpagulay ugma. Gusto daw siya gulay ng balon. So nagpalit sila nilang lang og tuyo. Mahantan yung lahat guys. Mimi nagkaon na. Idadaan mo natin Mayamiya og kuan sudaan. Isda. Ang iyo ka mong lamisa. Hayag na kayong balay sa yung papa ni Alan. Siyang isa kasugat na gid sa gawas ng ibutang. May pila din yung sugat na. Kaya mo sa gawas iya puni pero taas magayang kuan. Wire. Hindi na siya sulod. Pila din yung sugat. Pila din yung sugat. Duha. Mga sak. Nadia. Sak. Nadia kung butang kwarto. Nay. Hmm? Nasa orto. Ato. Dali. Nay. Hmm. Dali.
Namin lang siya lang sa drama akong ipaparong kayo. Nag-video pa ko. Pamila siya. Hindi ko magdama? Hando sanay sa unod o panit. Bisa. Ito, asa ito ba? Ningkong! What? Lagi mo yung bagon. Hindi na ako naglungag na. Bahaw ako na sa ibugan. Saya nga ganyan ba? Magkong ka spits. Ako naratatong gikon sa kusing kunday. Wala sa alam pa. Naka-istorya ganina kayo. Dahil ito ng program lang. Hindi ko na ang program kaya nagdali na sila. Pag na mayor na ito, lugay itong human. Maraming pag na mayor. Mapina naglabas na rin itong kanto ba? Ano niya? Kung mas. Mag-ingon ko na. Dako akong pakyukbo pagpagtahod sa atong halangdong mayor. Namahan sa atong lungsod. Mayor Aaron Pulo Nabia. Mayor may Pintabia. Oo, nalagid na. Yung mga nalawag bantay-bantay. Tama na. Sa pangalaan. Sayang, formal ako. Sayang kayo. Formal ba kayo? Gidam sa kapitan niya siya mag-iskuan message. Nagani og giakon nitong kuan taga Morisco dos tanan. Mo mo man mo biyan siya. Sabi ko. Kalipas niya. Mugod kuan na siya makatulog ba niya magalimukawan na og sa matulog. Sumaya. Ako nga. Yung malimukawan siya. Ako wala siya batangan sa biscuit. Di mahulog. Maskit. Suka dito, bantay na niya. Oh, kaya magkagagok ka lan. Ako pati po, magbantay ko. Mata ko. Agad ko na yung Ako kaon guys. Tapos si Rilo na makalungag sa hanggang gilungag. Kaya pala sa, ano yun eh? Risotto eh. Pwede. Ito. Ano pa ko irin? Wala na kaya. Gamay na ginong agay ni ulang lang te. Ano ba ka? Wala magyang ulang nila eh. Ingon siya na, dagkan na ginong aglang lang na. Wala kan kung. Buta. Nakamagulat ito. Pwede din mo dugangan. Mingkong. night night. Yan ang sugal na to. Ano lang? Ayan, nasutan sila sa matatay kaya gamiton na nilang lang. Hindi na. Lapos sa nina. Ayaw na kay puti. Katulog. Hoy! Dili ha. Pakal, masutan ninyong kalaki ninyo ha. Pag-iaway mo ha. Muna mo dili. Kuan. Malamog. Di ka dugo. Dugo. Hoy! Uma guys, schedule sa kuan. Tawag ako wifi. So, thank you so much Sir Jerwin Vic sa imong gi-share nga blessing para sa wifi. Maraming salamat sir. Ito mo ganiya. Ngayon sila na. Salamat. Hindi mo good ang mo pasalamat sa Morisco good. Hoy! Hoy! Ang bayad mo sa kada bulan. Tay!
Saan man ako? Ismail mo na. Dako akong pagtahod. Pag umano ka na na, mag-unugan ka na. 1, 2, 3. Dako akong pasalamat. Akong barangay 1, kapitan. 2, 3, 2, 1, go. Kap, salamat kap. Uy man sa imong mga apik na nagawad. 1, 2, 3, 2, 1, Salamat sa go. imong tanan na giinyong giprocess ni na subsidy. Nahimo gini ang among pandoy na pila ka tuigan nahan niabot karon niabot na gyud namo. Og dako sa damong pasalamat kang Mayor Maslog. Salas pa kami nga pasalamat ni Morisco Ros kay gitaoran mis kurente. Natural mo tawag gina sila kay upay binata kada bulan. Di ta pasalamat 1, 2, kita. 3, Salamat ka pang kay nag-service yun siya. 5, 4, Tapos mo to bira sa servisyo. 2, 1. Ba? Sakto na eh. Wala pang nag-ilis guys. Mapang niya kung sa'yo na ganyan na buntag. Hello? Para di mga asawa. Oo. Kagapon. Ang isa rin kasugat ni Sir Mololo. Gibutang sa gawas me. Tama? So kagapon kay. Dugan na ba na panahon ba ya? Na manaa antod karon pa uso ko yung panahon biya nang bro ang pasawat ya pa sila nakbo ako binikuti-kuti sunanan niya at orang kuruntina ni babi ko na ni ito na ang tawaran ni ang kais ito na sayang daw. Pero hindi na mo sabihin. Tingnan sana. Alam dito pangusog na. Sige masag ko na kung gano'n na nako daw. Sige na ko gano'n. Ako mo lagi wad. Ang ko nang wad naman tumong ko dito tawagad sa studio. Nah, ano ipakas pa dilan. Hindi na tumong kita pagiwad na. The next day. Hi guys, human ako og pamisbes. Naglampas ko pag una na ako gipamisbisan akong mga tanom. So ayan ang akong mga durian. Ako na nang gilampasan pag una guys kay ugma ko na nahilamunan. Pag kumanan ako pag kuan akong gilampasan do hilamunan ko ra gyapon na pasukan. So, ang atong mga gulay, nara ang atong mga gulay, tangkong at saka akong alugbati, naghigda. Nakuan siguro na siya guys, wala nakakuan na ng akong yusok. Atong tangkong, namulak na. Ayan. O pa ko nakapamahok sa baboy kay kuan. Ay, ganda kahaka. Ka-deliver gid sila. Magbalay pa. Tiroy na dia. Dili, tura dito, diyan nga linya ila tiroy pengon. Abi ko yatod nyo gapon. Ikaw hatod to nila makainit.
Salamat. Salamat. Mabigay sa akin, her. Huwag ka naglisod, Col. Matatakas na rin. Di tulo-tulo ni siya ko. Ipagigil ang... Kay ma, dungbol mo kan mi. Wala. Madungbol ang tali papa ini ni. Color. Ang kami. Di balik ka ni siya nga Sabang. May puyo na ng irom eh. hawa mi. Kuha na si Mimiti kay basig na. May bantay me. Kuha na siya ha. Hawa ba? Ha, ito ba kining kuha? Sale. Ang lansang na. Mm. Salamat, Tete. Salamat kaayo. Salamat po, te. Salamat so much. Salamat so much. Uli na siya Timaya-Mia, guys. Ulit na ko kay. Hapon na. May lang og na okay na ang internet connection dito sa amo para di na ta magka-problema. Anytime ta makabuhat kung unsay atong buhaton. So daghan salamat guys. Ako ay mag-uli na. Bye! Uban kami. Ali, uban ka? Ilalula. Ha? Ilalula. Ta. Agato pa kayo, mama? Ay, Adto pa ihatod din akong silupin. ikaw man mo. Ali, Hindi nagapas na may karoon kay. na, basta mamuk mo ta, di ka magreklamo ha? Ta, alin na. Ikaw! Ay, nabuin yun ka. Alin na ba? Lagaw na. Ikaw! Ato na kutik. Naman si Pili dito na. Oh, to ah. Alin na pala. Oh. Okay. Itigwan na nako. Ako ti plastar. Oh. Ayan si Alan, guys. So, para siya nakailis. Ika na siya nagtrabaho. So, so din siya na pagpanday. Kaya na may napalit niya Timaya-Mia nga sin nga 12 kataas. So dana niya ibutang og mahuman na dana butang og sa lagunting. Agunahon ang kwarto. Daw mga Sabado basin og makapile na. Mapailan na ni dali sa lublak matambakan eh. Unahon na lang sa dani ang kwarto. Kuan. Unahon na dani ang kwarto pag pile. Di ba? Overtime si Alan. Nag-duty na siya. So, naara ang scene nga gipalit niya Timaya-Mia. O, daghang kayong salamat ate sa imong gipalit nga scene. Baga siya, guys. 12 ni siya kataas. Ikargara ni siya sa motor. Hello, black to ara. Balas to ragad to. Hanggang dito lang video ko, guys. Ako'y magpaalam na. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat.
lalong-lalo na sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat. O maraming salamat po Ate Gisilo, Ma'am Pinay Beauty, Ate Mayamia, o Sir Jerwin Vic. Daghang kayong salamat sa inyong share nga blessing para sa amo. Dako na kayo nga tabang para sa mua. Ma'am o Sir, daghang salamat po. O ako'y magpaalam na. Bye-bye! Bye! Bye! Mwah! Let's give eyes to Stanay eyes. Mwah! Bye! I love you I all. love you all, guys. And God bless you all. Bye-bye. God bless you all. Bye. Mwah! No action.